Miani og managlahing reaksyon ang viral video sa pasahero nga nireklamo sa gingong overspeeding kung kusog ng pagpadagan sa PUJ driver nga dunay rota nga agdaw matin a playa. Nahitabo ang insidente sa MacArthur Highway, Matin, Davao City nitong Hulyo 6 ning tuiga. Madungog sa video nga giyaw-yawan sa babaeng pasahero ang driver sa gisakyan nga jeep. Usa ka Jennifer Empresa ang nag-upload sa video sa iyang Facebook account nga mao ang babaeng nakiglalis sa PUJ driver. Gidelete sa uploader ang video kay daghan ang nangbash nga netizen sa iyaha ug daghan ang nakasaway kaniya. Depensa sa gireklamo nga PUJ driver nga giilang si Marshall Morante nga neutral sumala pa ang iyang pagpadagan sa jeep niadtong tungura. Dili man gyud mong bahalang gas karon. Pag-ibig kita. Neutral na ko, sir. Neutral. Pagbada na karon, siyempre na may pasahero di sa may kuhan ng interior. Di akong gimipan. Ana, gimipan ka? Oo. Wala man mo sa kanila, di balik mo gawas. Sumala sa driver, kapin 2,000 pesos ang iyang nabayran na multa tungod sa gingong traffic violation. Dapat, ano tama sa siya na alikot pasahero bago sa security? Ginoon ba dili? Ginoon ba niyo dili? Pag pumutanan niyo ito, yun na itong babae nga. Dili man ko sa budagan siya, pero ana-ana lang. Dugang sa PUJ driver, kusog lang ang tingog sa makina tungod kay karaan na ang jeep ug dili kini kusog mudagan. Hapit 30 ka tuig ng driver og jeep si Morante ug matud niya dili niya isugal ang kaluwasan sa iyang mga pasahero, hilabi na nga sakay pa niya ang iyang 10 anyos nga anak sa pagpamasada niadtong higayuna. Ako lang mulubag lang ko nabila kay alam natural lang kita mo ko pasahero. Ay magtindo ka po yung bugdan. Pag-ana na ko ka lang sa district yung hatid sa Ulbo, Mayo yung gasta, kay Muhan ko. Muhan na na, ubos na po, diyan na diyan na. Ano ko yan? Pag-iyon na po, siyempre, ay sakay, gawas na budayin ko. Pagkawad, di masakot, kinananyaw nyo. Sumala sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11, gipatawag nila ang operator sa jeep, ang driver ug ang nagreklamo nga pasahero. Allegedly overspeeding pa to siya, but we have issued a show cause order sa katong operator, sa katong unit, and then we are set to have a hearing pa next week. So under investigation pa siya, sir, kung tinuod ba gyud na nag-overspeed siya. We'll be hearing out na due process nga mo ang pagkabuhaton, no, to explain on the side sa operator, the driver, and katong complainant po. Gipangayuan sab og pahayag ang City Transport and Traffic Management Office kung City TMO kalabot sa insidente apan sumala sa opisina wala pa sila igong detalye kabahin niini ug dili pa sab nila maesplika kung tinuod ba ang gingong giisyuhan og citation ticket ang PUJ driver ug paglapas sa speed limit bisan og walay gigamit nga speed gun ang mga enforcer niadtong higayuna. Gisulayan pa sab nga makuhaan og pahayag ang nagreklamo nga pasahero sa viral nga video apan wala pa siya tubag kabahin niini. Niadtong Mayo 12 ning tuiga nagpost sab sa iyang Facebook account og parehong reklamo ang pasahero nga si Jennifer Empresa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.